Ganesh. Nahihilak sa teenage. Ganesh. Ayun, hilak ka teenage. Love lang na teenage. What happened? Ayun, what happened? Kangilingig eh. Magta na what happened naman ay. Ate is crying because Ma'am Shitin said, uto-uto. Hala, isuga. Nakaluan si ate. Nakaluoy si ate. Ano rin eh, ano rin Sa eh. mata noon. Tingnan sa anin. Samad ko na yung ate. Kiss lang. Kiss lang, kiss. Ganesh. Di pa ako nag-computer training. Magduwa ka. Mm. Choy, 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 Sayaw. choy. Mga choy. Smile! Smile! Kuya, ano ito? Chin! Smile, Chin! Smile. Smile. Lalo. Ay, lalo, lalo, lalo. Sinabot mo. Lalo, lalo, lalo. Sabi na. Lalo, lalo, lalo. Basa mo pa. Ah! Gusto mo pa? Naging kit niya, mama siya. Lalo, lalo. Ano? Nadili na siya. Dili. Kasi Dili na. ka. Ako. Dili ka. Gusto mo pa? Basa mo ba? Tagalog ka naman lang Gusto ngayon, mo ha? ba? Dili ko. Dili ka. Lalo, lalo. Ulit-ulit. Lalo, lalo, lalo. Lalo, lalo. Mura mag nag-iisip man. Piti man. Lalo, lalo. Magkaon, Chin. Ikaw nasa chin ka, chin. Lalo, lalo. Lalo, lalo. Pot. Gatas usa. Uma lang. Lalo, lalo kopi. Ay, lalo, Chin. Uy. Lalo, lalo. Muna. Lalo. Sana Yung di. cookie. Na, Jungkook eh. Jungkook eh. Jungkook eh ka daw. Yung cookie. Yeah, it. Nine. Kob, kobangan ka, Chin, kob. Eat, kob. Lalo, lalo. Lalo, lalo. Lalo, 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 lalo. Lalo. Lalo, Ay, lalo. lalo, ay, lalo. Gusto mo pa? Lalo, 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 lalo. Ay, lalo. Lalo. Laag ka? Laag ka, be? Tita. Ilang ka Piling mo, nalig piling mo. na ako lisrek. Na ako lisrek. Lipstick. Na lisrek. Yee! Nananay. Kumo. So, lipat bahay na kami. Saway, saway. Saway. Na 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 na. Na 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 na. Listen. Mama.
Amo, kasi Hubog ka? hubog ka? Hubog ka? Lo, hubog! Lo, Bakit nga ba mahal kita? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako. Sa bababa ko. asaya kanta. Hubog lang. Wala. Aho new. Hoy! Uy. Pugus man. Sa papa ko. Sa papa payo. Payot. Tayo. Panat ka. Ay! Mas pangit ka. Bakit mahal kita? Kahit di papansin ang damdamin ko. Di mo man ako mahal, ito pa rin. Kanta. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Ikaw na lang ang siyang kulang. Huwag kang mambamba ka naman. Ako sa papapayo. Payo. Sino ba soyo eh? Nesh. Akin ka na lang. Atod ako ka ngayon. Kaya blihan ka. Eh. Ay! Uy! Sayaw! Nasa bed na nanay. Yan ay silang pabanay. Yes, ibig chin. Nihiklop. La la sayaw! La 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 la. La la la. Sayaw! Nasa bed na nanay. Soda anana. Sayaw! Nasa bed na nanay. Una anana mo. Inaanan. Sayaw! Nasa bed na nanay. Hindi ka practice, Chip. Ito, ikaw, pwede. Yeah. Ah,
pakaon? Ah. Ma. Ice cream dyan. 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 Ice cream. Silly like a bell, yeah, rah, rah, rah. Tita Joyce. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Tawag ka matindi doon, bro. Wala namang barot yun eh. Bye-bye. Give you ano. Love you, ano. Bye-bye. Bye-bye. Uli kami. Bye-bye. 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 Love ko. Abay na ay. Tiyan niya, nakita. Ang tanong. Bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita? May mahal Tama na sa'yo na, tarong lang. Sa'yo na, tarong ba? Nagkumpog. Gay na mukbang na naman tayo. Naman tayo. Oh, lami. Oh. Tayo. Oh. Huwag naman, mama. Oy.